ni Pablo ang iro nga pinalangga kaayo nining pamilya Ahumada dinhi sa Barangay Mahanob, Baganga, Davao Oriental. Kada adlaw, atimado siya sa pagsuroy-suroy ingon man sa mga pagkaon. Sagad muhimo niini kaniya, mao ang higala niyang si Jenny Emoy. Ang dili niya paborito kanang mga iro nga kanang musig-asa lang gud niya kanang mga abot nang diha nga iro, kanang mukaon sa iyang pagkaon, masuko siya. Tapos hilig po siya kanang ang hilig niya kanang mag-uban-uban, uban-uban sa kyanan. Tapos pag wala iyang katong akong ate, muhilak siya pag wala po diri ah. Apan Jenny, nyano bang Pablo man ang iyang pangalan? Pangalan og Pablo kay pagkataon ni jud ani. That time nga katong ka Pablo din. Tapos akong ate ginganlan ni lag Pablo kay kuan Pablo man jud ani ilahang kuan sa unsa ni. Kuan nila sa Pablo kana gung unsa oi remembrance siguro nila sa Pablo or unsa basta. Close si Pablo og si Jenny. Pero may lain pa daw nga close si Pablo. Kini ang iring niya si Ambrosia. Gisulayan ni Jenny og pakita namo ang closeness ni Pablo og Ambrosia. Pero maldita kuno kining si Ambrosia. Busa ang atong friendly Pablo giisnab sa malditang si Ambrosia. Unsaon man gud diay nga si Ambrosia na busy pagpangitag pagkaon para sa iyang 3 kittens. Daw na pamatud-an na usab nining pamilyahan nga ang iro man's best friend. Kining pamilyahan nagtuo nga kung ang hayop hatagan nimo sa pag-atiman, ang maong hayop muhatag usab kanimo sa pagkamatinud-anon. Para sa istorya sa barangay, gikan sa Barangay Mahanob, Baganga, Davao Oriental, John Paul Sinyel nakatutok, 24 oras.